saan ikaw naghatago katumanan. Apano Diyos akong maning kamutan ngayon, sa imong atubangan ako ang ay nimong kahimutan. Kinabuhi ko itugen ko kanimo, kaysa akong dalan ikaw ang nahibalo sa akong padulngan. Sa imong ngalan walay kapakyasan, ug magpaglaom kanimo mabatunan. Hinaut pa o Diyos ikaw magapadayon, sa pag-iyakan ako ug imo akong ligunon. Bisan pa man sa akong kaluyahon ug pagkaditakos, ikaw nagmaunumon, madinawaton ug nagmaluluyon. Busa ko mahigugmaon, mubuhat ug mupadayan. Tungod sa dako mong gugma, kanimo ibalik ang pagdaig ug paghimaya. Sa imong ngalan walay kapakyasan, kung magpaglaom kanimo mabatunan. Hinaut pa o Diyos ikaw magapadayon, sa pag-iyakan ako ug imo akong ligunon. Sa imong ngalan walay kapakyasan, kung magpaglaom kanimo mabatunan. Hinaut pa o Diyos ikaw magapadayon, sa pag-iyakan ako ug imo akong ligunon. Sa pag-iyakan ako ug imo akong Maayong buntag kaninyong tanan. So niini nga adlaw atong pagatun-an ang usa ka importante nga topic nga mahitungod sa mga timailhan nga duol na ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus. Sa milabay mga tuig atong nakita ug nabalitaan ang daghan kaayong mga panghitabo sa kalibutan, mga panghitabo nga makalilisang sa mga dinog, sa mga sunog, gutom,
ug mga kamatay. Ang kalibutan sa kanunay naa sa kahimtang nga ang tawo mubati og kahadlok, mubati og pag-antos. Sama na lang sa pandemic karon sa COVID-19 nga naghatag og dako nga problema sa mga nasod sa tibuok kalibutan. Apan dili lamang mao kana, kay sa minlabay pang mga bulan sa 2019 naapod mga panghitabo sa nagka-lain-lain nga lugar sa kalibutan. Sama na lang sa nahitabo nga bushfires sa Australia o ang East Africa naka-experience siya sa pag-atake sa mga dulon nga mao pa nahitabo sukad sa 50 years o nga mao hinungdan karon sa food crisis dito sa Africa. And katong November 2019 usab, ang Italy naka-experience pod og grabe nga baha ug daghan pa nga mga linog usab ang nagapanghitabo sa milabay mga bulan sa lain-lain nga lugar sa kalibutan. So mao kana ang mga butang nga atong pamalandungan ug sa atong topiko karon atong masayran ang mga tubag mismo nagagikan la ragyud sa balaang kasulatan, mga tubag sa mga pangutana nga common kaayo nga ginapangutana sa mga tawo mahitungod sa Timailhan nga duol na ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus. So karon atong pamalandungan kining nahisulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 3. Kung naamoy mga balaang kasulatan, pwede nga inyo binibasahon uban kanako. So sa Juan 14 versikulo 1 hangtod sa 3, atong mabasa nga nagaingon, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan ana ay daghay puloy-anan, kun dili pa moingon baunta ako kaninyo, nga moadto ako karon sa pag-andam og luna alang kaninyo. Og sa mahiadto na ako ug makaandam nga og luna alang kaninyo, moanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako. Aron nga kun diin gani ako, ato usab kamo. Sugod sa ang bulagway sa iyang pag-anhi, ato kini masayran sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 9 hangtod sa 11. Nagayon kini nga og sa nakasulti na siya niini, naisa siya sa kahitasan ug gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Ug samtang nagtutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas, tan-awa nagtindog tupad kaniya ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Og giingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi nga nagatutok sa langit, kining maong Jesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra unya sa pinapaagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. So, usa ka pangutana, pila man ka tawo ang makakita sa iya unyang pag-anhi? Sa atong basahon sa Pinadayag 1 bersikulo 7. Tan-awa siya moabot uban sa mga panganod ug makita siya sa tanang mata, sa tanang nga nagdughang kaniya ug ang tanang kabanayan sa yuta managminatay tungod kaniya. So unsa ang unang panghitabo or unsa ang unang mahitabo sa pag-abot ni Jesus? So ato kining masusi sa balaang kasulatan pinaagi sa 1 Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 hangtod sa 17. Akong sublion 1 Tesalonica or 1 Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 hangtod sa 17. Kaya ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios. Ug unya ang mga nangamatay diha ang Kristo muuna pagpamangon og kita nga mga buhi pa
nga mahabilin pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan ug sa ingon niini kita makig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Diba? Grabe ka maayo sa senaryo nga atong makita unya sa pagbalik sa atong Ginoo. Kita angay nga mangandam gayud sa pag-alagad aron nga puhon makauban sa langit. Makauban nato sa langit ang atong Ginoong Hesus. Sa Mateo kapitulo 8 versikulo 11 nagaingon diri. Og sultihan ko kamo nga daghan unya ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan nga maglingkod tambong sa kananan uban kang Abraham, Isaak ug Jacob diha sa gingharian sa langit. Now, unsay buot ipasabot ni ani nga bersikulo. So kini nga pulong sa Ginoo nagapakita lamang nga sa pag-adto nato dito sa langit, makita nato nga dito ang mga tao nga nagikan sa lain-lain nga mga dapit sa na-mention diri nga gikan sa sidlakan ug kasadpan. So pati pasabot gikan sa nagkalain-lain nga mga lugar sa kalibutan. So ang kaluwasan dili lamang limitado sa mga Pilipino, dili lamang limitado sa mga Amerikano o sa uban pa nga mga rasa apan kini ang kaluwasan alang sa tanan. So mao na siya sa Mateo 8 versikulo 11 nagapakita sa senaryo nga diin ang makita nato sa langit nga maglingkod ng mga tao nagagikan sa lain-lain nga mga rasa. So sa pag-anhi ni Jesus, unsa man ang dangatan sa mga daotan? So mao na pud na ang ato ang pangutana nga atong tubagon pinaagi ra pod sa pulong sa Ginoo. So unsay dangatan sa mga daotan sa pag-anhi na unya ni Jesus? So ato kanang mabasa sa pinadayag kapitulo 6 versikulo 15 hangtod sa 17. Ug unya ang mga hari sa yuta ug ang mga kadagkuan ug ang mga general ug ang mga dato ug ang mga kusgan ug ang matag usa ulipon ug taong gawas nitago sa mga langub ug sa mga pangpang sa kabukiran ug nadag-ingon ngadto sa kabukiran ug kapangpangan tumpagi kami ug taguni kami gikan sa naong sa nagalingkod sa trono ug gikan sa kapungot sa kordero kay nahiabot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot ug kinsabay arang makabangbang niini. So makita nato nga grabe ang kahadlok tungod sa kaning mga taong dautan dili nila makaya nga makit-an ang himaya sa Ginoo. So sa Mateo 24 versikulo 3 hangtod sa 4 nagaingon kini. Og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olivo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila ra. Nga na nag-ingon, tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo, kung unsa ang mga ilhanan sa imong pag-anhi sa pagkatapos sa kapanahunan. Og kanila mitubag si Jesus. Nga nag-ingon, magbantay kamo, nga walay magkapahisalaag kaninyo. So, mao na ang warning. Alam ka nato. Kay sa Mateo 24:5 hangtod sa 6, nagapadayon kini pag-ingon, kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan, nga panag-ingon, ako mao ang Kristo, ug daghan ang ilang pahisalaagon. Ug makadungog kamo mga gubat, ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo, nga dili kamo makuyawan. Kay kinahanglan gayud kini mga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan. Og sa pagpadayon sa Mateo 24:7 versikulo 7 hangtod sa 8, nagaingon kini, kay managgubat ang nasod, batok sa nasod, ug ang gingharian, batok sa gingharian. Og may tabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-lain mga dapit. Kay kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasal.
So sinugdanan pa lang kadto. Og sa Mateo 24 versikulo 11 nagaingon diri, og motungha ang daghang mga mini nga propeta og magapahisalaag sa daghan. Og sa Mateo 24 23 okay, hangtod 24 og dahil ipadayon sa versikulo 26 hangtod sa 27 nagaingon kini, og unya kung adunay magaingon kaninyo tan-awa ani ara ang Kristo o ato ara siya, ayaw gayud kamo pagtuo niini kay motungha ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga mga propeta ug magpakitag dagkong mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpahisalaag kung mahimo bisan pa ang mga pinili. Busa kung sina magaingon kaninyo tan-awa tuwa siya sa awaaw, ayaw gayud kamo pag-adto didto. O kung sila magaingon tan-awa, anaa siya sa sulod nga mga lawa, ayaw gayud kamo pagtuo niini. Kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan o makita hangtod sa kasadpan, maingon man usab ni ani unya niani ang pag-abot sa anak sa tao. Sa Mateo 24 versikulo 29 nagpadayon, og diha-diha inig katapos sa kasakitan ni adtong mga adlaw, ang adlaw mungitngit ug ang bulan dili na mohatag og kahayag ug ang mga bituon mga taga gikan sa kahitasan ug matay-og ang mga gahom sa kalangitan. Ang mga bituon sa kalangitan nangatagak niadtong Nobyembre 13, 1833 ug ang adlaw mingit-ngit usab niadtong Mayo 19, 1780. So sa Daniel chapter 12 or kapitulo 12 versikulo 4 sa Daniel nag-ingon kini, apan ikaw o Daniel himuang tinago ang mga pulong ug takpi ang basahon bisan pa hangtod sa panahon sa katapusan. Daghan ang modalagan ngadto manhi ug ang mga kahibalo muuswag. Og mapadayon kita sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 1 hangtod sa 5. Akong sublion, ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 1 hangtod sa 5. Sundi kini ninyo pagbasa. Apan sabta kini nga unya sa kaulahiang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kay ang mga tao unya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugero, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igabalos o dili Diosnon. Walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madalik-dalion, tigpaburot, mga mahigugmaon sa kalipayan, inay sa Dios unta Hinuon. Nga nagabaton sa dagway sa tinuuhan, apan nagapanghimaka sa gahom niini. Likay kining maong mga tawhana. So, klaro kaayo ug tataw kung unsa nga mga klase sa mga tao ang atong likayan. Kay mao kadto ang nagpakita nga kadto nga mga klase sa mga tao dili mahadlokon sa Ginoo. O magpadayon kita, Mateo 24 versikulo 14. O kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali sa tibuok kalibutan, ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Ug kun ang ginaghanong ni adto mga adlaw wala pa pakubsi, wala untay tao nga maluwas apan tungod sa iyang mga pinili ang gidaghanon ni adto mga adlaw pagakubsan. So unsang orasa moabot si Jesus? So mao kana ang lahi na sa mga pangutana nga atong tubagon gihapon pinaagi lamang sa balaang kasulatan. Unsang orasa moabot si Jesus? So Mateo 24 versikulo 36 nag-ingon, apan mahitungod sa maong adlaw ug takna, walay usa nga nasayon.
bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak, gawas sa amahan lamang. So, unsay angay buhaton? Unsay angay natin buhaton? Mateo 24, versikulo 42, hangtod sa versikulo 44, ingon diri, busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo, unsang adlaw mo abot ang inyong Ginoo, busa kamo usab kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tao mo abot sa takna nga wala ninyo damha. So, ako nagalaom nga daghan ta og hibaluan pinaagi sa mga answers sa mga tubag nga atong nabasa nga base sa wala ang kasulatan, so atong natubag atong mga pangutana kaniha, and so ako nagalaom o may akong pag-ampo nga kita mangandam kayo sa pagbalik sa atong Ginoo aron makauban ta siya dito sa langit uban kaniya. So aduna ka bay handom sa paghalagad sa Ginoo aron maandam ka sa iyang pagbalik. So kung aduna kay handom, imo ka na isaad sa Ginoo nga maningkamot ta nga diin makauban nato ang Ginoo kung atong sundon kung unsa ang mga butang nga gusto sa atong Ginoo, atong paghinuon nga samtang naapatadinhi sa kalibutan. So daghan kayong salamat sa inyong pagpakikuban o ako nang hinaot nga naamoy na nasabtan pag-ayo sa ato ang topiko karon nga adlaw. God bless, and I hope nga magpadayon pa sa pagtuon sa Biblia samtang nagpaabot pa sa pagbalik